ubo ang nasa pantry. O sa ako pang gingon kaganina mga kagahi, di ba, gipa-implement naman tani, gipa-dry run na ning QR code. Kaya importante kay ni daw sa mga contact tracing. Apan na medyo gipa-stop ka jot kay medyo ni naay mga concerns ang atong kuan. Mga negosyante. Mga negosyante. Okay, so medyo nag-inistoryahay sila. O kung sa og karon Mayo 5 ipa fully implement na gyud ni. Atong istoryahan be kung unsabay nasabutan nganong napadayon na gini siya o na okay na ba ni? Siyempre ang atong pinakabatanon o pinakagahi Ambungan. nga city councilor nato diri sa Nakbayan sa Cagayan de Oro City. Mga kagahi nasa Zoom karon waylain si Attorney Lordan Suwan. Attorney Kagawad, good morning. May buntag, Bernie. May buntag. Wala si Kagahi Art namaligya og sayotis dito sa Caraga. Nakadisturbo mamini mo dia Kagawad. Wala. So at least morning person baka Kagawad. Oo. Okay. Actually ang tinod yun na ni Kagawad, ako lang ni isumbong ni Silito Inglesero kaning mga taxi driver ba nga mamili maguni sila naka miniskirt lang pag tiguang di nila ginapasulod sa taxi na balay ordinansa nga bawal na nga Kagawad. Kuan, national login na. Lada ang kalot, choosy daw kayo Dili ka. na pwede. Dili pwede. Ikaw kayo. Di man pwede mo balibad. Ha? Di man pwede mo balibad. Tanawa. Iya mangod Kagawad yung tanawon kung medyo single ma'am, naka-miniskirt, ipasulod. Pag tiguan ka din niya ipasulod daw, kaya delikado daw sa COVID. Nay basig na ni Maho kagab. Anyway, attorney, kidding aside, so karong adlaw, gipa-implementar na gyud nato ni balik ang QR code. Gusto lang na mo may lawan ka, konsehal, kung unsa gid actually gitong anong gipahold ni sa mga kuan negosyante, unsay medyo mulo nila tong time pag-implement aning QR code? Kabalo man ta katong pag-implementan ni 1 month ago. Grabing alboroto sa mga tao ani. Kaning issue kay sa tinuod magastuhan man gyud tagod kung nata establishment mapalit man gyud tag scanner. Correct. Kalaak nga kuan. So ang scanner ana Android phone. Pila libo-libo sa ginagasto gud. Sabagay kung dako ka nga establishmento medyo maka-afford ka. Pero maka-afford ka. Pero umingon man ka karon kay tanan man establishmento, siyempre kung musulod ka. So katong mga medyo ultimo, medyo dako ni nga expenses for them, tama no? Maski kamo kinanan gyapon mo nga nainyo dia. Oo, tama. Kay kung for example na musulod diri sa mua, sa mga guests kailangan nami scanner diri nga para kung kay tama no, kay tanan man gyud ni. Di man niingon nga tindahan pati mga opisina ana. Gamay ra kay exception sa ani. Siguro mga 99% sa mga establishments diri sa Cagayan de Oro covered gyud aning ordinansa. Busa nga reklamo gyud ang mga tawo ato mao to nga ang uban mga kagawad nakaingon nga siguro nauna na to ni Utro. Tagaan na to chance ang mga tawo nga extend na to ni kay gakaguba sad ang website. Dili na maka-register ang mga tao kay ina na man gina mo crash mo ng website. So karon napalahos naman ni so unsa may nasabutan katubang mga establishmento makaubo ba nabay penalty kung sila walay scanner? Naay penalty. Ang first offense kay 1,000 pesos ug suspension of business permit for 1 month. Hala, patay. Suspension. So medyo sakit na. Second offense, 3,000 pesos suspension of business permit for 3 months. Patay. Okay, ang third offense din nimo 5,000 pesos ug revocation. Masirado pa rin ay mo ang kuan. So kaning mga konsehal, kaning mga kalendarya nato diri ana. Kailangan na sila yung mga scanner. Kinanan. Hala ka. So again sa mga naminaw nagtanaw karon, di niingon nga for malls niya kay usayang atong una-una manggod. Pag may tag QR code na lagunahon na lang ta about sa mga malls, mga dinagko. So kung natay mga kalendarya diri konsehal, appeal gyud na sila dapat nga na scanner. Mao na ni karon. Kung for example,
kami kung wala gyud lugar may QR code, pwede pa ba gyapon mi na option nga mobalik mi itong lista lang mi sulat na lang sa mi sa gawas kay nabiyaan ang QR code, nawani ang QR code. Wala gyud, dili gyud sa Wala kasulod. gyud. Kinanan pugsan gid mo ana. Ayun na. Gamit gid mo anang QR code. So Ayun. Alright. medyo mo na sakit kay mahal ba gid ng pagpalit og kwan kanang Android phone. Kay mo Oo. may gamiton pang scan nga. Mm. Palit po tag katong temperature scanner kay ginanan gyapon. Okay. So, wa na tay mahims ani. So karong adlaw, again, gi-implement na nato ni tanan. So kung kamo moingon mo nga sa amo, for example, kung di ko taga Cagayan de Oro, tanian ni ko diri sa Cagayan de Oro, di ko ipasulod kay wa ko'y QR code, maningkamot gyud ko nga makakita ko og QR code ana konsehal. Oh, naman ni Noy kada barangay kay makakuha naman og pwede na ka maka-register dato so gipakuan sa City Hall sa atong gobyerno nga mas dali siya maka-register. Mm. Pero katong Monday gid noon, grabe gid ang lalis ani sa City Council. Kay na may mga councilor pod nga dili pa ganahan gyapon nga ipa-implement ni. Mm. Nga maski ako gusto pa man ako ni nga ipa-extend sa ang iyang kuan kay ang business sector nato ang Chamber of Commerce nangayo man sila og tabang gud sa atong syudad kay di ba sila may representar sa tanan mga negosyo diri sa Toro. Mm. So nahihiring ato sa City Council ngayon sila nga wa ba yung mga idea ang atong government kung unsaon para dili kayo bugat kay pag-implement ani kay mo lagi gasto kayo especially karon galison na ni mga ginagmay in town nga mga establishments papaliton ba gid nimo og Android phone. Oo. Nga dako pagi kay isang tanan og penalty. Correct. Tama. Grabe kay ang penalty. Mm. So ang nahitabuan ni so grabe ang lalis ato sa City Council sa Lunes. Ang nadesisyonan kay ibalik sa committee hearing ay sa committee level ning kuan ordinansa. Pero gadaganan ning ordinansa ha. Yeah, correct. Implementan siya, pero mobalik sa committee kay i-discuss datog sa mo kung pwede ba maubsan ning penalty. Kaya ang gusto sa Chamber of Commerce tangtangon ng penalty nga revocation of business permit. Kanya kung mahimo ubsan ng mga penalty nga pabayron og kwarta ina na bitaw. Kay lisod man gid ang panahon karon kung pugso nato og papalit lugar og bila siguro tag 5,000 ang Correct. kuan. Ang isa ka cellphone nga makascan. Bugat na dili. So Mas pag kuan. So unsa man ipag-implement ani? So napud tay committee ani nga magtuyok-tuyok kung gi-implement ba ning maong QR code? Mao gini akong una-una. Wala na ako kabalo unsaon pag-implement kaya naa naman sa executive branch. Okay. Pero naana po na sila team ana nga magtuyok-tuyok yun. Okay. Alright. So, wala tayo mahems ani. So, muning ikaw ba personally, konsehal, sa imong pagtuo kaning naipag QR code, dako ba ning tabang yun? Gwapo man ang kuan sa QR code kay contact tracing man siya. Para sa ako lang, kay pwede pa mangyapon ta mga contact tracing atong sulat-sulat. Oo. Nga, mas gwapon ta itong optional lang sa tagaan og period ba, let's say 2 months period nga mo transition into kaning QR code yun nga scanner. Kunya dili lang sa multahan. Or napalan siya option ba no? Nga, kung ako'y QR code, sige, agi QR code. Pero kung ako nga wala sa QR code, dito lang sa ko balik sa mano-mano nga sulat. Ana lang sa ba no? Tagaan sa silang panahon ba? Nga, let's say 2 months. Nga sige, pagtigom sa mo para makapalit pa aning cellphone. Kay, di lagi nato kumpiyansaan. Kaya una-una nato nga tanan tao pareha ni mga dagko nga mga negosyo nga sayo na kayo mo palit og Tapos, scanner. ang question pa gina, konsehal, so na to pag-sure nga kapangsyon gitong scan, basig pag ana lang ta, scan lang ta, pero wa dito nag-store gyapon og data. Isasad na sa kuan. Kay basig, pag ito lang kay requirement lang ba? So, ana taro ko, ana lang ko sa kong kuan. Sige, scan, ana. Pero pag abot dahil sa contact tracing, burabag ka ng CCTV ba nga? Una mo yung CCTV na recorder, wala lagi. Mawala gyapon, madipit gyapon ang purpose, di ba?
So kani nga to tinuod. basi ko niya tungod kay sige kay requirement man magpalit lang taning Android na taraw ana. Tapos scan taraw ta. Pag ending ka kung nay nagpositive, gatuan sir pwede na mo i-check kung nisulod ba. Ay wala ra ba gyud nay ko napatay na sa tani. Mo na sa Wala usa na sa tong or consider. lugar, ana. Oh, correct. So Actually, kada adlaw kinahanglan na nimo kung sa ato pa i-remit ng imong gipang-scan yes. Okay. Oo. Every day kinahanglan i-remit kay kung pag ka maka-remit wala pa multahan na pud ka. So dapat on that day pag human sa adlaw dapat imo nang i-submit dito, di ba? Nga muna siya ang datos so muna sila mga tawhana na nisulod sa among establishmento. Una siya. Alright. Konsehal, imong mensahe para sa tanan kay I'm sure dakong gubot na sad ni karong mga adlaw. Kay nanapoy mi ngano ingani man eh. Good luck. Juan, ato lang sa ring sulayan. Unya tanaw na to kung unsay feedback. Welcome ang feedback sa mga tao kay di sa City Council daghan man pud mga councilors mga dynamic nga kung unsay realities nga naa on the ground mo adjust pod ta. So maminaw mi kung unsay feedback ani unya mo adjust din ta kung unsay angay buhaton. Kabalo ka konsehal, mo lang kini isa mong kadlukan sa mga bana. Problema mo ani kung nag-text mi ba nga nami ani nga mall. Tapos nada isa dito nga nakita kang, uy, imong bana na diri. Pwede ba na buhato nga, excuse me, pwede mi mo tanaw sa QR code kung nisulod akong bana diri? Pwede ba na magamit ana konsehal? Or kung nanay data privacy? Naman ta na data privacy pero ang balaod mong gud nato Oo. kani atong ordinansa wala siya mga safeguards against ana. Patay Kana na. sa mga butang anong ako ni butar aning kuan. Dali ra kayo, Kani mga ko na ako sa gusa sa opisina tapos na nag-text ako nga, huy, nakita ko yung bana nasa kauswagan. I-check gali ilang QR code dito, gaway CCTV gipalong pero na QR code. Hala, pwede ba na nga mo ang asawa da nga, pwede na mo i-check ang QR code? Patay ka na. Di man ta na dapat pero lagi pwede ra gyud na ipakita sa establishment to. Patay na. Di lang ko, sa balay na lang ko, di lang kumulak ka. Dagan salamat! Dagan salamat. Thank you very much. Dagan salamat si atong kulba kayong konsehal pinakabatanon macho attorney Lord Dansuan atong CDO City Councilor. Dagan salamat kayo konsehal.